Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanano, kumusta? Karon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilano no, o sa dili pa di ay, akong pasangan yun na ipipila nga nag-comment, si Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Ami Alexander, thank you kayo sa kinaminti naman no, nga pasunod sa mga Sugilano no, kagikan sa RMN Drama. O kang Siri Montino, ganda ng drama, makikilig naman idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Siri Montino, thank you kayo sa pagpaminaw. Ug kang Lanian Sabot, Lanian Sabot, salamat kayo no sa pagpaminaw, Lanian Sabot. Ug kang Jocelyn Chavez, wala pa'y sumpay sa 12 na bitin ko da. O mauna na siya no ang sumpay part 13. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Jocelyn Chavez. O kang James Sabero, murag ulahin ako o murag awahin na ka, ayaw ko ani nga drama kay karon pa ako nakabalik sa pag-online kay karon pa ang internet connection jud. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. James Sabero, thank you kayo. O kang Siri Montino no, usugon ako, ganda ng drama, nakakakilig naman idol. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nasunod na rin drama ha, shout out yun yung tanan, ug amping kanunay no. Mga ka-listeners, mga ka-followers, o karon ito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway, part 13. Of stardust. Sabi niya, may nagkaus man ako. Oh. Iyan? Uy, panuway. Nga nung midog man ka na ako, ha? Mami, sakit na. Nagkukula pa, ha? Nga nung madlungan magigit kay kaiyan. Buhi inang akong kamot, ha? Unsa man, gusto ko ni mong laguson, ha? Hanggang nung mitupad kapag higdat ako din, ha? Kung ba ba na akong gusto, dugay natin kang gilugos. Pisag unsa ano, bastos ka yun. Kinahanglang mahibaw na ini imong amahan. Gusto lang kong mainitan. Kaya, tugnaw ko isang kurat ko. Naihabol, ay kung katagyan ng rason imong bulok. Doon na nagkitidautang tuyo na ko, no? Tawa din sa akong kama, pagdali! Aray, ay panukmod, God. Huwag pa gumayo. Kung dili ka gustong tiwasan takas imong gibating sakit, ayaw kong bastusa. Kainit lang sa imong lawas ang akong gikinahanglan. Idaw pag ginanimo na ako. Manginahan mga kanak ko. Huwag mo na buhaton sa inahan sa iyang anak. Dakson tugnawon. Mao nga mausan na buhaton ni mo na ako. Hoy, dili ko bugo nga mo sakayan ng kabuang ni mo iyan. Pahawa na din sa kong kwarto ba? Aray! Bahala kag mamatay ka des kasakit. Maldito yun kami sa gunsaon, ha? Doon nagit ka daw tang plano sa imong pagdana ko din, he? Ay! Dugo! Ano ba? Nagdugo na nga akong saman sa tail! Inimirisin ni mo? Di na ko matanggal ni mo. Aray, Alexa, tabang na ako. Maglisod og barog. Ay kog ilara. Drama na sa dati mo. Barog diha kung makabarog ka. O kung dili, yaka diha ang tasapon. Ha? Pisa kung saon yun yung tawhana. Yapag yun ang utok. Midog naman yan na ako ang tunto. Kay kyong... Kay kyong tuslukon sa mata. Ay, nga nung mamasab ko makamatnon, oy, nga mitupad na siya na ako gabi eh. Makalakot! Aray, tuntagin ba yan, ha? Laro kay nga, nagpasuko-suko lang ang tunta. Padugang sa pusta. Huwag gani siya. Maglangas gabi nga, ako siyang gagkan. Alexa,
Mami, tupad ko ni mo, eh. Tugnaw. Eh, bawa ba ka, Mami? Umaki ka. Makawa mo na sa ilanat ang iyong kainit. Pero, bahala nagbabuno ko. Basta akong napasuko si Alexa. Syaro kundi siya malayas sa mong kinabuhi ni Papa. Kumusumbong siya ni Papa sa akong kibuhat. Aw, wayan ko na pahalag panitan. Total, ina-ina ko lang siya. Salamat nga nalimpyo na ako ang kusina. Makahikay na gyud ko sa mong pamahaw. Dilatan lang gyud akong lutuon ini. Mami. Sorry na. Ay, ni anasal ka ha? Imo na sa pong pasukon ha? Hindi na, promise. Bunog na ko ni mo. Magpatabang na ko pangitag akong ikasungkot. Mami, sorry na ba? Pwede mangayaw kape? Lingko diha. Pero ayaw pa badlong. Di na lagi ko babadlong. Pero... Unsa man? Unsa naman sa dahi mong pero diha ha? Kuan ba? Kanang... gabi ba? Nga naman gabi eh. Ilahos na gusto mo isulti. Nganong... Kuan ba? Kanang... Nga na lagi. Nganong wa magkamubalibad gabi nga akong gihagkan. Unsa? Gihagkan to ni mo gabi eh? Unsa? Imo kong gihagkan gabi eh? Oh. Wa magamubalibad. Mura mo gani kag nakagusto. Unsa man jud ka iyan? Gusto gid ka nga ako kang matigbasan? Ha? Nagsulti ra mud ko ni tinuod gud. Itugdom ko gabi mo nga nakahuna-huna ko nga matapad di mo aron mainitan ko sa iwas. Iram na! Patiwasaw na ko. Nahinanok yun kagabi eh. Sorry ha. Wa ko kapugon. Nahagkat na ka. Humot mong good cake ka. Gusto na lagi! Kay kapatyo na nabiyagin kay ka nimo ha? Aw. Okay raman kung mapatay ko nimo. Ang importante nga nahagkanta ka. Iram na lagi! Bisit ka! Og ambot. Ganahan mo sa dito mo hapin mo. Imo kong tigbason. Sige, tigbasa. Iguram ko misulti ni mong tinuod. Gusto ra ko mangutan na kung nganong maka-addict ng imong ngabi. Alexa! Asa ka ba ingon, oy? Alexa! Buangon! Buangon! Uy, magatupong sa kabastos! Nga nang iyaman siya kong giingan, nini. Nga nang mamagajeris bito ko. Nga nang iyaman gilugito ng akong kasuko. Salbahe siya! Salbahe! Suy kasing-kasing! Tigbason! Ako na lang.
Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Sobra ka na. Gusto gid kang mapasakitan ko. Gusto gid kang mapasakitan ako nga makasako sa imong amahan, no? Di man. Ayaw na lang konsultihig bakak iyan. Wala kay angay taguan pa. Naibaw na ko si mong tumong. Gusto kang magkabuwag kit sa imong amahan. Muna imong kidam ko, no? Pero sultihan ta ka. Nga mahal na kong imong amahan kay buutan siya. Og dili mahitabong baslan ko og dautan na yung offer na ko manghimo ko niyang asawa. Busa unungin ako. Kay bisa kung sa pa'y buhaton ni mo na ko iyan, dili mahitabong makigbuwag ko sa imong amahan. Ang imong amahan ang hangyo ang abiyaan ko og mabiya ko sa inyo sa wailangan. Buhay ko! Buang nakit ko. Buang na ko. Asam to pa yung bayan. Ito ka mong masuot sa kakahuyan. Alexa! Hoy! Asa ka ba ingon? Alexa! Noy! Mo na ng Isla Verde, no? Mana day? Ay, salamat. Makaabot agad ko ni Ian. Doon na lang ka. Uy, ala! Nag-ubam ng ilang kamay dugwanan. May bayo na yung tayo na magkadungguray. Sige lang. Bisa na sa tatunggo. Basta makaabot ako ni Ian. More na importante na ako, Noy. Saan kita? Kinahanglang likayan ko na sa iyan. Dili mahimong mapaduol ko niya. Dili mahimong mamati ko siyang ipanulti. Nahinanok yung kagabi. Sorry ha. Ako kapugong. Nahakan ka. Umot mangkot ka. Nganong magkaadik man ng mga apel, Alexa. Bahawa sa kumuna-huna iyan! Bahawa! Oh. Sa maning napita. Kapati sa paypayon na ining pahina sa isla. O kanindot sa tubig. May lain man ding mas nindot nga dapit nining isla, ha? Ano lang una ko din, eh. Dili mahimong magpaduol ko ni iyan. Ay naman si Alexa. Huwa naman dinis kakahuyan. Alexa! Alexa! Ian? Ang ano nakita kang Alexa? Lira? Ni anak ka? Ian! Gimingaw na kay kunimo. Oh, Ian. Nganong ni amang ka? Timparagod? Wa ka malipay na ni ako? Ha? Wa ka malipay? Nga naman. Mas ganahan ka kasi Alexa lang ang imong ikauban din, he? Mao ba? Lira. Ay, patagag-ukab na yung baba ni mo, eh. Hain ka, Alexa. Noon sa mga tiil mo. Ano may samad man ang imong dapit sa agtang? Juan, bagyo gabi, nadatugan ko sa nakasuod nga sangas bay. Hala. Tuod. Noon sa mga kusina sa bay. Natumbahan og sangas kahoy. Onya, o sa may gibuhat si mong ina-ina. Iyak ang gitambalan. Oo. Gati man naman ko niya. Kinahalang pangitaon ako sa Alexa. Ansa? Hay, matay maldita mong ina-ina. Ambot, kung may baog na hain. Maupitang pangitaon ako. Kinsa may gisakyan mo paingon din eh. Nagpakyaw ko. Pero ako nagipalarga. Mayo noon. Ha? Lahos na las bay.
Alexa! Hey, Ian! Alexa! Ano mangita ko mong higani mong ina-ina? Pasagdi na siya ko na siya sa lupad, oy! Kanindot ining dapita. Linaw kayo. Nindot kayo ang view. Ang poster maning dapita. Unsa man ang naa sa loud? Dako nga bangka. Oh, di pa na bangka. Mahalon man na porma. Ay, gusto. Muna'y bangka sa mga dato. Muna'y kitawag ko kiyati. Nagkumpa ang ginikusina, oy. Ang samaling baya. Nabok man din, eh. Ay. Naido ka pultahin. Uy. Naman nagigihayay nga besti ni Alexa. Tang Alexa din yung kwarto. Pero, Ngano na may polo ni Ian sa kama? Oh. Nagtipon sila ng kwarto? Kinsa bagay nag-iyaan ng maong yate. Kanindot ka tao kun, uy. Pero, di sad na makakita na ako din, hi. Layo-layo raman siya ining isla. Pero, nga naman di ay ko na akong suwayan at tawag di. Hoy! Tabang! Tabang! Na-stranded mi diri sa isla! Tabang! Ako si Alexa! Na-stranded mi diri sa isla! Tabang! Kurang tingog ito ni Alexa nga kung nabati. Pero, nawa naman saan. Ian! O si buti pasabutin, eh. Oh, anong naaman na ni mo akong pulo? Nganong dito ni sa kwarto nga naasa magsinila ni Alexa, ha? Ang samin? Nagtipon ng kwarto si Alexa? Unsa? Unsa ko tawag ka? Anong imo man kong pasangin na na? Kon. Nabili na dito, kay gipalabhan ko na niya. Doon ka ba gitago na ako? Ha? Lira mahimo ba? Ang napunik ang kasakit sa kong Naggunahon na ba ko kung unsaon ako pagbuhi rin Davita. Nga mahimong makwartahan. Ayaw bigi ko binuangi ha, Ian. Pero, nung sab ka eh. Muapas lang ka din heron mga away. Oh, dili man. Ayaw pagpatakag pamasangil ako ha. Klaruhan lang ginang imong mga lihok, Ian. Daghan na ba kagisaad na ako? O kinahanglan nga imo ning tumanon? O lagi. Ay kabalak ka, good. Matuman ang tanan ng saad mo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. May gipakyas ka na. Ha? Unsa man? Maingon ka nga ako imong dad-on din maong isla. Pero unsa man hitabo ah? Ngano ang imong mang ina-ina ang imong gidadin ni? Ha? Ian? Lira, kalma lang. Tubag ako. Ngano man naging selak sa man imong gidadin he? Ngano di man ako? Ay, business ang among gianhi. Unya ako mo siyang personal assistant. O nga siya gid ang dad-on ako din eh. Gawas pa. Nagplano ko nga unya na kanako dad-on din he kung mausab na ning dapita. Mao ba? Unsa man di plano nimo ining dapita? Mao ni ang Dream Island sa kumama. Ug ako ning buhion para niya. Mao ba? Oh, niya naman gid ka. Unsa man may dagang bino diha? Na.
Mas maayo pag mag-inom ta. Nagdamas ako mga dilata. Aw, sige, pagluto na lang kay wa pa kong pakanas akong ina-ina. Kinsa kita ang tag-iyan ng maong yati, no? Oh, bitago lang tingali na diha tungod sa bakyo. Pero marag, malakaw raman tingali ng yati kung maghunas. Oh, unsa na? Murag may tao nga nanaog sa yati. Hala, naglango-lango siya dool sa yati. Ay, foreigner tingali na nga nasaag ining dapita. Pero, may tingali nga mo lang isang ko pa dool sa yati. Ako lang unang taguan ng akong sundan dinhi. Medyo kunas naman sama. Mabaw naman lang ining dapita. Makapaduol ko niya. Oops. Oh. Imo ning unang tagay. Oh, thank you. Nakainom na gid ko og paggaan sa buot. Kini, ako na sabi. Kinahanglan pangitaon kung maldita kung ina-ina. Unsa man gid nahitabo ninyo? Unsa man? Nag-away na sabo? Waman. Iyan. Kano sa mo ginamalayas ang imong ina-ina, ha? Paghuwat. Unsa man? Gusto ka nga ako na ipakidnap ang imong ina-ina? Uy. Uy. Atakihon sa papa kung di mo na buhaton. Lira, kinahanglang makumbinser ko unang huna-huna ni papa. Nga diligid si Alexa ang ngayan niyang mahimong asawa. Pero unsa malagi plano nimo? Hatagan og konsumisyon si Alexa. Mao na akong plano. Kanang di na siya makaantos sa akong kabuan. Og mulayas na siya nga di na mananghid ni papa. May laing paagi kong nahuna-hunaan. Unsa man na? Kinahanglan doon ay laing lalaki nga moabot sa kinabuhi ni Alexa. Aron tintalon siya. Kanagwapo cute. Unsa? Kanang lalaki nga murag artista. Unsa? Kinsam sa natawahan na. Oh, mangita pa ko. Ayaw na. How sabay ayaw? Itugyan na nako ang tanan. Di may mo nga makalitan si papa. Di sa ko gusto nga mamatay si papa. Bisa na hiubos ko niya pero di ko gusto nga mamatay siya. Hello. Ed, hain naman ang imong anak. Oh, Agnes. May mga pending siyang permahanan diri sa opisina. Ako na ang mupirma na. Ug kung doon ay mga napinding meeting, ako na mutunga. Ed, nagkinahanglan og makaaktima ng figura butik. Okay. Agnes, muhangyo ko nimo. Ayaw lang ko na pag-retire. Oh, sige. May kabahala na lang eh. Maning kamot lang gito og langoy. Dili man hinon kayo tantong laom. Doon na lang gito. Aray! Gibi ko kan ko! Taba! Taba! Bang! Alexa! Paul! Ikaw na! Paul! Dali! Dali! Kinahanglang mahawas ni kagikan sa tubig. Aray! Ay, pagliw ka.
Ibikugan ka? Paul, gasakit na yun. Niyan sa mabaw. Relax ha. Relax. Relax lang. Relax lang ha. Ikabas nito ng tiin. Sakit! Kanina ramang nilakaw sa Alexa. Anong wa pa man mabalik hang to doon? Da. Pasag din mo ina-ina, uy. Nga ko lang bagon paso na sa do sandbar. Yan, nasa kalabang. Di ra ba itong makamaumulang mo eh? Nga na bang mabalaka man kaniya? Bahala na sa Alexa, uy, kamamatay siya. Anong labdon magandi mo imong o? Asawa siya sa akong amahan. Ug ako ang nagdaan niya din eh. Pagluto lang ako kay... Ako na siyang lantaw sa gawas. O bananti ka iyan! Ayun na. Pagluto na lang diya kay gutom ako. Saman, okay lang pamatin mo si Mutiis? Medyo okay na. Nganong milang mimisog ka pa yun sa akong yati? Nakita man ta ka. Unya, nagkinhangan mo kong tabang. Nga naman? Oh, isa may kauban mo din eh. Si Ian. Musa? Oh, kauban mo sabi mo si Sir Ed? Dili. Kami rin ho si Ian. Nganong kamor mo luha? Huwag ka madlok nga mag-iuban sa anak si mong bana nga may katok sa utok. Di man siya makadaog-daog na ako, Gord. Ako ang makadaog-daog niya. Salamat ha. Okay na akong bitiis. Alexa, abi mo, happy kay ko nga nakita ta. Labaw ko nalipay, Paul. Tungod kay gusto na kumubiya ining napita. Usa? Gusto na kong dadon sa mainland si Ian. May samad siya sa iyang tiil. Kinahanglang makapadoktor siya. Mau ba? Ay! Mayong pagminaw sa Lex Pinoy. Di pa man ako malakang ang akong tiil. Wala problema. Ako lang kausahon. Ayaw na. Pasag di ko makatabang ni mo, Alexa. Hain naman ni si Ian. Wala man mabalik. Ian? Ian, hain ka! Ian! Nakaluto na ko corned beef, Ian! Ian, hain ka! Siya din sa tubangan sabay. Paul, ibutan na lang ko. Magkalakaw na tingali ko. Pasag di ko, Alexa. Ato ko na ko ibutang sa bus na gyud. Pero... May kikadlukan ka ba? Wa man. Unsay buti ba sa buti ni? May gikaabot na kang lalaki din he, Alexa? Ian? Ops. Kalma. Kalma lang, Ian. Bantayin mong tiil, ha, Alexa? Kaya ako kaibutang. Kanindot ko ining eksena. Mura man mog si Marimar og si Rio nga nag-shooting din eh. May paalsa-alsa ka pa kang Alexa? Ian, ayaw butangi og daotang kahulugan ang makita. Bitaw. O kinsa man buang nga di magduda sa akong nakita? Ug ikaw, Alexa. Buhi pag gani ang akong amahan, imo ni siya gibulihan. O saman, ha? Nagsabot mo nga mag-abot mo din no? Hilom diha, oy! Hugaw gid kay kagunahoy na da. Malimpyo paghanga kung hunahuna sa akong nakita. Kinahanglan mahibaw inis papa sa imong pagbudhi niya, Alexa. Yan, kalma lang. Huwag may gibuhat ka daotan si Alexa. Ayaw na lang tabunin ninyo sa... Ang kuna na lang ninyo
nga inyong giuntoy ang akong amahan. Di mo makatubag unsa. Tungod kay tinuod nga giuntoy ninyo ang akong amahan. Hilumian, oy! Angay kang musulti, anak ko, nakitaan pa minimo nga nagkiss si Paul. Ha! Ano ko gilara pa, Alexa? Mao di ay. Nga misuot ka din, kay nagpaabot na ng imong kaning uyab din, Wa ni na mo tuyo iyan. Nato lang nga mihunong ko inapita itong sa bagay. Maoy na. Hugaw lang yun kay ni gunahunang tawana. Paul, ang pawamara ko sa imong cellphone. Tuwag niyo sa iyati. Anong mahuwag mo kasi ang cellphone? Aron ako mismo musulti ni Papa nimo nga ni si Paul. Ako na. Ako na yung manawag-disirit. Paul, Ayaw ka ka iyan. Wa pa yung magkauli si Alexa. Pero sultihan talaga iyan. Nangandoy ko nga magkauli mi. Pero unya na kung biyaan na siya sa mga man. Ayun! ay! Iya na sa Paul! Ganun man dapat mo na yun ka ni Paul. Iya kong iyan sa ganiha kang ibikugan ko. Misuway ko pa doon sa yate niya tungod kay gusto ko magpantabang nga madaka sa ospital. Pero gibikugan ko mga iya kong gidaog balik din sa baybayon. Og dili ko makalakaw mo nga gialsa ko niya. Kalma lang, May. Manglabok mo na yun ka. Klaro na noon kayo. Nga ikaw ang nagsilos ka kauban ko ni Alexa. Unsa? Lalaki ko yan. Klaro kayo. Nangigi ka na ko para ni Alexa. O klaro kayo nga lahi ng klasihas pagigay. Gikan ni sa ilawom si magsikasin o dili tungod si mga mahan. Sunod ako, Alexa. Paul, pasensya na ka ha. Namuwag imong apapangig. Okay rin eh. Thank you kaayo ha. Pero ayaw na pagbiyak din please. Ako inang kumbinsiyon si Ian nga mo pauli na lang niya sakay sa imong yate. Ay! Iyan naman sa man kakaisugod ni mo. Mga panuway! Iyan! Iyan, naunsa ka? Iyan, kisa may kontra ni mo. Hay naman di mong inainang maot. Layang pagbritawhan na. Gisapot magbaayo. Oh, huy. How sabi na hitabo ni mo? Kisa'y kontra ni mo? Grambino, Derby. Gusto kong maghubog. Unsa? Unsa ba itong kipanulti ni Paul? Mura man ako makauyon sa iyong pagbasa sa batasan ni Ian. Utros at nis Ian nga lapat kay kutok. Nanuntok bisag masakiton. Ian? Oh. Oh. Misiga man ang mata ni mo nga nakakita na ako. Ngano naman ka? Nga namdig niya ako. Naimasok ko? Unsay mo gisakyan pa ingon din eh? Wa kay labot ko dun sa akong gisakyan. Pero ni ako, aron akong atimanon si Inyan. Oh, may noon. May kay ni anak ka nga makaatiman ni Ian. Ikaw na akong binla niya. Sige. Kuyog yun sa imong ex. Kay mga kayo kita. Ian! O sa bagay gusto ni mong mahitabo, ha? At yan gid ka ni mo sa konsumisyon? Kinahanglang mamauli na ta kay dili na ko makaantos imong batasan. Wala ko magkasabot ni mo. Bastos ka na kayo. Wa kay respeto na ko. Why magbuot na ako kung unsaon ta ka? Nakabati ka? Ang mga sama ni mong matangas babae, dili angay sa kong respeto. Wa magani kay respeto sa kong amahan nga nakigtagbo-tagbo kasi mong kabit sa pikas bahin sa isla. Dili na gid madangi mong batasan iyan. Gikapoy ako nimo. Kung ikapoy ka na, Alexa. Ubanan ako. Paul. Nabalaka ko ni mo. Mong isunan ka din eh. Ugwa dyan ko masayo. Sa kuna-una. Pasakitan ka lang ni Ian. O yan. Wa ko makayon si mong gisulti. Nga way magbuoti mo kung usay buhato ni mo na, Alexa. Wa kay katungkol kung pasakit niya Ian.
Tinuod ang akong gisulti. Nga way makapugong nako. Bisan unsay akong buhaton niya. Bisan hagkan pa nako siya. Sakit si Gary mo! Basta na! Ayaw mo mag-away! Ikaw yan na kayo! Basta sa ganyan mo gibuhat ni Ian! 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 Bawa ni Alexa! Ayaw pa si Ian! Nisubra na siya! Iyan ang gihagit ako kasi ko! Gawas, Paul! Gawas! Balik na si mong yate. O palayo na ining napita. Alexa, sorry. Ipasaylo na taka. Pero dili mahimong magdugay ka din. Dili ko gusto magpatay mo sa iyan tungod na ako. Pero iya kang gibastos. Wa siya respeto nimo. Asawa ka siya amahan. Pero iya kang yagkan. Hangtod ang iyang amahan, iya nang giyatakan siya gibuhat. Nahibaw ko. Pero ako ni bahala ni Ian. Mulaban ka ng tawanan. Ako malaban niya tungod kinakauyon ko sa gibuhat, Paul. Ibabagan ta ka sa pagpasakit niya tungod kang Ed. Dili mahimo nga moabot ni Ed kining hitabua. Labi na siyang paghawt ni Ian ako. Pero Alexa, Please, Paul. Pauli na. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. pero gusto ka bang ka magkikisulti na si Red? Bino. Ni Ao. Noon sumasad ka? Iyan ang samtay mong gibuhat, ha? Nga nagihagkan ni mo sa Alexa sa mga tubangan? Da. Buong nga lang to sa kong kalagot. Oh, really? Ha? O niyang maglagot ka? Iyo mo kining hagkan sa ngabil sa Alexa? Nadala lagi ko sa kalagot na ko. Ay ko to hatagig kahulugan ang akong pagkis niya. Pakasamahan na lang nga gikulatan ako sa Alexa. Kulata ba? Imo lang ito siya gisagpa. Da. Ano lagi to ninyo huna-huna, ha? Ganito mahimong ibaliwa lang, uy. Laliman ka? Nga dihagit sa mga tubangan imong gibunot sa Alexa o gihagkan sa ngabil? Talong bagod na. Nakalitan lagi ko. Tungod lang to sa akong kalagot. Hello, Ed? Alexa, salamat nga nagkakontak ka na. Kumusta naman mo na sa isla? Okay naman. Ayaw ka balaka na mo. Salamat nga okay ra mo. Nabalaka kay ko sa posibleng naitabo ninyo. Wa ko magtuo nga sayong muhapag ang bagyo o naigo ang isla. Dako-dako gyud ang kadaot sa bahay, Ed. Natumba ang kahoy sa luyo o nakasud ang dakong sanga sa kahoy. O may samad si Ian sa tiil. Usa? Unya, usa may inyong plano? Nanawag ko sa Eagle Air. Dili pa sila magkapalupad og helikopter kay may kadaot usab sa ubang helikopter nila. Ila pa kining tanawon. Kung mauna, magbarko na lang ni. Sige. Ihapit lang og ospital si Ian. Sige. Ay, yun na. Kinsa man ning cellphone ang imong gitawagan. Ha? Kang Noy Kanoy ni. Ang tigwa nga maglabangan diri sa Isla Verde. Mao ba? Ang mayo noon nga nay laing tao nga makatabang ninyo diha. Ayaw ka balakan na mo dali. Okay na mi. Sige. Mayo. Magpabot lang ko sa iyong pagpauli uban sa iyong plano bahin na ng mong isla. Ed, mao din yung isla nga gusto si mong asawa? Oo. Mao ng isla, ha? Ayaw ka balaka. Panindutan ko ng isla, ha? Salamat, Alexa. Bye, Ed. Bye. Anong ipahiyoman ka, sir? Nalipay lang ko nga way daw tang hitabo ni Ian o ni Alexa sa Isla Verde, Binoy. Mahayo noon, sir. Binoy, pahirumduman lang ta ka sa atong sikreto. Sir Edoy. Ang atong sikreto. Sikreto yun na, sir. Sige.
Mupuhoy una ko. Okay, sir. Wa tayo lakaw karon. Relax lang din sa bahay. Agoy. Salamat. As kang haya-haya. Hayang-hayang na sabdi ako ini karon. Wa pa mabalik si Alexa. Ian. So, dahil gusto noon. Kung noon sa gigibati imo para anang imong ina-ina. Kawabay lang yan ang pangutaan na, oy. Wa ni lami para nimo. Pero lami ni para nako. Sabot ka? Aw, lagot ko niya. Mga ako siyang gihagkan. Wala lagi ko kayon siya magibuhat. Pero ako lang imong mga habil iyan. Pero ako lang na. Lira. Di ka bagin mo sakay sa akong yati, polisin niyo? Di na kumay mong piyaan ng anak sa kumpana, Paul. Gawas pa, doon na pa may buhatan din sa isla. Ayaw pagsugot nga hagkan pa kaniiyan, Alexa. Ha? Usman ako ang pagpasabuti mo. Sige buhat ni Ian, paghawak mo. Ay, nanigis ko, Paul. Ika gustong sigutan, tod kay lainan ka magunahuna? Or mahadlo ka nga, ma-develop ka sa anak siyang bala? Paul? Usahay ang relasyon. Magsugod lang sa kahawak, Alexa. Oh. Kung naibaw ko. Nga doon ay mga hawak ka magdaog hilo. Ngamupilit si mga unahuna o kinanay nga maguba sa tarong mong prinsipyo sa kinabuhi. Paul, dili mahitabong luiban ko ang akong bana. Nakadungog ka ba sa panungtihon nga ang batong bantilis? Uwa ko mahipaw. Kanang batong bantilis, mao ka na ang usa sa labing ligong bato sa tubig. Apan sa kanunay nga pagtuo sa tubig, mausap ang purman ini. Nadutlan kini sa gitawag kang usapan. Paul? Ug lahadlo ko, nas kanunay niyong panag-uban iyan. Ang kasuko kayong gibati sa susa, mahimong ko pa. Unsa? Lahadlo ko, nga ang kasuko, mahimong ko pa. Dili na mahitabo. Dili mahitabong hugaw-hugawan ko ang ngan sa kumpana tungod sa iyang anak. Dili na mahitabo, Paul. Kung dili ka gusto may tabo ka na, Alexa, palayo ka iyan. Ayaw pagdot-dot niya nga kamurang duha. Paul? Kung wasay kadlo kami hawak ni mo sa mga tubangan ni Lira, nagpasabot kini. Nga naulipon siya siyang pagbati na ni mo. Pusa, kinahanglang dipinsahan ni mo ang iyong pag-asawa, Alexa. Salamat sa tambak, Paul. Salamat kayo. Saan sa dia liras? Layay. May problema. Nagbog naman ko. Nga ikaw, wala lagi kagwa. Limot ka nga, di mo ko mahubog. Sige, saan sa dia? Okay. Dali. Yeah. Is this love? Every day and every night. Together. Uy, ano sa ka? Kabaw di kayong kanta, ha? Oh, my hands. Yes. Of my single bed, we'll share the same room. Yeah. Oy, is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? Hey. Oy, ay mami. Mami, ay naman ng imong kabet, ha? Lira, ikaw may akiman iyan, ha? Matuog na ko. Oh. Kagita ka? Ha? Lira, kita ka?
Wa ko tagda. Okay lang. Ano, day? Yan, sab ko. Alexa! Mami! Ate man ako! Ano sama ka? Nailove na kasi mong ina-ina? Unsa? Kaya bago na nang mong pangutana, Lira. Kaya kayo gusto mo ka mapatiman niya, nga niamang ko, ha? Ayan! Inahan naman ako siya. Unya, kanang anak at manon maginas inahan, di ba? Kaha? Maura ka kayo hinungdan, ha? Sa mo ka nang mong pangutan na, eh? Sige. Ikaw nala timan ako. Sige, baka na ako. Himuon ko ni mo ko sa nera. Mayong pagbuminaw sa Lex Wala sa tong Pinoy. sabot, ha? Nga mo ani ko, ano himuon ko ni mo kusinera. Aw, kung di ka magluto, sa Alexa na lang akong palutoon. Ako na lang yung magluto. Kalagkot. Magpuyo na lang diha. Ay, aray. May suwasan masadanin. Ang pisik sa mantika, uy. Kusubra ba kayo mo pisik? Aray, kasakit. Kapanuway. Hindi na ako magluto, uy. Sama. Paluto na ka? Puma na, eh. Uy, kiutsa man na mong beef loaf. Kaito mo na. Napagod, uy. Hindi ka maumuloto. O ako pa nakas akong ginikanan, no? Ara mahimok ko sinira. Magpa-deliver na lang kata din yung pagkaon. Ha? Isa may mo deliver in town din hinga. Ni amatas isla. Ayun, sa akon man na. Napagod ba na? Si mami ang akong palutoon. Si mami. Si mami. Si mami, Alexa. Iyan! Iyan, kaon na lang ko din yung napagod na beef loaf. Rekoy! Susoy! Saan man ipagluto sa nga dili mapagod? Nya dili sa mahilaw. Kinsa na? Unsa man kada? Sige lang gagatog sa imong kwarto. Di ka magluto? Pagluto mo inyong makaon, dagko na mo. Inahan mantika. Ikay luto. May pumukol sa pipit sa sanga sa isang kahoy. Oy, mami. Gawa sa diya ba? Pagluto na. Ang taktak ng munting ibon. Unsa man ka? Dahil Gusto kang gubon ko na yung pultahan, ha? Di ra mo kong ganahan na ng bungul-bungulan ko. Ayaw kami gawas ka na. Excuse me. Aray! Manupan mo, eh! Asa ka, uy! Uy! Pagluto na ba? Namundak pas pultahan ang maldita. Husto si Paul sa iyang tambak. Di na ko magpaduol ni iyan. Di na ko magpahikap ni iyan. Maglikay na ko nga iya kumahagkan og usap. Dili ba ayaw ko mo abot niya sa iyang amahan. May lang unta kung dili ni usulti ni Ed. Hoy! Asan mo ka maglaag-laag? Nagtrabaho ko dong ay pagsamok-samok. Nagtrabaho ko na siya. Trabaho nang nagpasupaso ra? Mo na trabaho niya? Hay na may mong ina-ina. Tuwaray. Mura gid og kinsang dunya nga nagsigig paso-paso. Lason ginampayhana, no? Sige, paglantaw sa palibot ka naghinawak. Ang sawan, Lira. Huwag yung madaan na magluto. Tuma na, eh. Kanang imong ina-inang anging magluto. What diha?
Ara, ginimpayhan na da. Oh, Lira. Alam mo mugno, ha? Mas mahayag yun nga unahon ang kaming pantalan paghimo. Unya, magbutang og service nga pamboat or yate dinhi para sa mga pamilya. Hoy! Unsa man ka? Magluto ka o dili? Kung dili ko magluto, unsaon man ko nimo ha, Lira? Kinahanglang magluto ka? Kagigutom na si Ian? Di ko magluto. Ano ya? Magot man na si Ian kung dili ka magluto. No? Unsa di gamit ni mo, Lira? Nga na ding niyapas di ka dinhi, oy. Magpasilbi sa day ka? Wa ko maanad og luto. May kaugalingon ming kusinera sa amo. Di imong tatungitang kilang imong kusinira, aron dili mo magutman si Ian. Ikaw man kayang umaabot nga asawa. Pagtuon sa paglihok sama sa asawa, uy. Kay dili ba yata katag-an sa panahon, day? Unsaon naman lang, kung mukalitog ka pobre si Ian, nga mo. Kahilas mi ni mo manirmo na ako, no? Pagluto na dito! Kakuyagod yung manugo na ako, day. Mura mag-ikay nagsweldo na ako. Anak si mong bana ang gigotom. Pakanaan na siya. Ikaw ang iyang uyab, ikay pakaon. Kung di ka mo lihok, gutman mo. Umakoy problema, kaya pwede naman kung maniud tulag biskwit. O niya, o sama ni mo na siyan nga ganahan man siya mukha og kanon og sudan. Nahurot na ang gas. Wa pa'y linungag na kanon. Di maglungag ka. Nay uling sa luyo, nay dirty kitchen, nay daghang kahoy. Paghaling dito. Di ko kamao. At tudlos imong uyab, Sharo. Basta paglungag, dili ka kamao. Wala gid kay ayong pagkababay, ana. Ayokong ina, ana, ha? Napay imong sinultihan ay, hawd ka ayo, day. Kisa may ganang magluto ang imong minaldita. Luto imo? Oh? Hoy! Alexa, unsa ba? Pagluto ko na! Paglutog imo, paniudto mong biskwit, oy. Buset! Maldita yun! Kao lang ng biskwit. Unsa? Biskwit lang ang ato paniod to? Ipaunsa mo ni mo. Nadili man magluto ang sadbahis nga Alexa. Oh, O niya, dili man kung kamaong maghalin. kapanuway ba? Hain mo siya ba? Tuwas dapin sa baybayon, nagpahangin. Nindutuod ni ko na-develop ng isla. Ninduting paabangan og bakasyonista nga pamilya. Sa'yo na nang i-promote sa social media. Hoy! Unsa mga? Magluto ka o dili? Ops! Uy! Dihara ka! Ayaw pagdool! Uy, yabag! Ngano ko tang milukso magkapalayo na ko? Mura naman ko dunay sakit yung mananako na na. Di ka kakumbiyansahan dong! Traidor kag utok! Ano ko tang gibadlisan man ni mong bas? Aron dili ka mo labang. Dihara ka kutob sa pikas linya ha. Boundary na nato. Yabag ka gitawan ni mong utok. Uy! Ikaya bag utok? Hoy, Mami Alexa. Kung di ka magluto, sunod-sunuron ta ka, bisan asa ka. Dulgan pa ta kayo nagkagabi eh. Hoy! Pastos siya kag utok ha, manyakon siya ka ha? Makamanyak pa na batasan ni mo. Hilom na! Hilom ha? Ha, ano saman, ha? Magluto ka? O kamangon ta ka karong gabi eh. Magluto na! Pero, hoy, Ah. ayaw pagduos ko sinasamtang magluto ko ha? Der ka! Hoy! Hoy, ganang bitagan lang ka! Aray! Kasakit sa kubunog. Iyan. Diyon sa manimo ng imong ina-ina nga. Napagos man nimo sa pagluto. Aw, akong gihadlok. Giyon sa nimo sa paghadlok. Akong gingnan nga sa gawas siya sa bahay matog karong gabi kung di siya magluto. Hadlok lagi. Mao ba? Okay naman lang, Manoy.
Kaoy na mo. Dali na. Ngaw na ta. Hoy! Asa naman si Alexa? Sa gawas. Adto ko matogrong gabi eh. Unsa? Abay, meron kong mahalok na matog sa gawas si Alexa. Mayong Dili man pagbuminaw lagi. sa Lex Pinoy. Kwan. Gi-reverse lang kwan na niya. Sige na. Mangaw na ta. May kaning kinakahon-on na git ko magdago og tent. Karon na gid ni nako magamit. Kanang kahayag sa daob ang maghatag na kog lamtag. Hayag masap ang langit sa gabi karon. Nana, nibarog na gyud ang akong tent. Anong niya magkasagawas nagpabarog og tent? Paul? Niya pa di ka din sa isla? Ang balaka lang kung nagununa ni mo din ni Alexa. Ano saman? Ano kasagawas sa bay matug? Ilaw sa ning tent? Oo. Hayag man sa pambuhan. Malingaw masab kung magtanaw sa langit. Oh, magkawalan sa ko sa kong tent. Unsa? Kinahanglang may kauban ka din sa gawas, Alexa. Busa, ubanan tayo din. O kaya siya pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga naguluhan nga sinuwat ni Generita Bidad. Mahal kong kaaway o palihog na no o subscribe sa akong YouTube channel. Maraming kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.